Mga ison ko di kang Kristo may buntag ka natong tanan. Ano sab kita sa akong channel Kristohan mga katilingban. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas, himayaw ni ikaw o Ginoo. Sa laing adlaw ipapahulay, misulod si Jesus sa usa ka sinagoga ug nagtudlo didtoy usa ka tawo nga gimay ang tuong kamot. Pipila sa mga magtutudlo sa balaod o sa mga parisyo naniid kang Hesus kung manambal ba siya sa mga masakiton sa adlawng igpapahulay. Gihimo nila kini aron pagpangita og igong katarungan aron ikasumbong nila si Jesus nga nagbuhat og kalapasan. Apan nahibalo si Jesus sa ilang gihunaw-na og iyang giingnan ang tawo nga kimay, tindog og dali ngari sa atubangan og mitindog ang tawo og mibarog didto. Unya miingon si Jesus kanila, pangutan-on ko kamo, unsa ba ang gitugot sa atong balaod nga mahimong buhaton nato sa adlawng ipapahulay? Ang pagtabang ba o ang pagdaot? Ang pagluwas ba sa kinabuhi sa tawo o ang pagpatay? Ilibot niya pagtanaw silang tanan ug unya gisultihan niya ang tawo, gituy-od ang imong kamot og gituy-od sa tawo ang iyang kamot ug naayo kini. Apan panugot napungot sila pag-ayo og nagsabot unsay ilang buhaton kang Hesus. Ang ebanghelyo sa atong Ginoo dayeg Kristo. Mga igsoon ko di kang Kristo may adlaw kanatong tanan. Mga igsoon nindot kay ang ebanghelyo karon ni San Lucas kay naghisgot kini sa tawo nga kimay na diin gibitik siya sa mga tinun-an o sa mga tawo nga kung magbuhat ba siya og pagtambal o pag-ayo sa mga masakiton sa adlawng Domingo. Pila ramang gud na mga igsoon ang atong panahon sa pagsimba, kamay raman pila ramang ka oras. Ang dili man gud nato na mahimo ang pagtabang pud sa atong isig kaingon nga mga masakiton kung naa pud ta ikatabang ang dili man gud ta motabang katungdanan nato na mga igsoon. Muna nga alang nako adlawng ipapahulay ya gyud ta nga igahin yun nato na sa atong Ginoo. Sama sa atong mga kaigsuonon karon nga naa sa layo kay simbahan, mga tagpuntaw panahon. Bisan layo, maduol kita, aminaw kita sa pulong sa Ginoo kay maigo pa niya ta sa kagahapon, sa ebanghelyo kagahapon adlaw nga birthday sa atong inahan sa kuning panabang si Mama Mary nga nagpakabungol nga biskan makadungog nahibalo nga piyesta wala gyud simba biskin naay nadungog nga dili gyud ipanugilon ang kahibalo. Ana karon mga igsoon maglakbit ko sa kagahapon nga dili gyud ikalilong nga ang among mga kaparian kay sila man gyud ang naka-eskwela gyud sa taas nga pag-estudyo sa pagkaparit. Gani dili gini sila moordinahan kung dili na sila balaan. Gani dili sila pwede magminyo gyud. Pero gilalis pa gyud sa ubang sekta nga no nga dili magminyo ang pari si Padre Darwin personal gyud nila karon istorya ko ana. Mga igsoon ko wala ko gipili ani nga lain mga reliyon kay di ko gusto nga nay masakitan kay nasayod ko nga akong igsoon mga parinti nako lahi-lahi biya pud mi og sekta pero ako libre lang gyud ni nga dili na gud unta angay nga mag debatihay pa dili na gud unta angay nga mag personalay pa sa mga buhat nga no magminyo ang among kaparian dili lang unta angay manghilabot kun dili ang atong paningkamutan karon mga igsoon ang pagtinabangay ang pagsinabtanay bilang kita ang atong inahan isa ra si Mama Mary nya atong Santo Papa usa ra pod sa amoang reliyon sa inyo ha wala man mo ang ako lang o gusto gid mo makigdebate ayo lang mo gamit sa among Biblia paghimo mo inyong Biblia masama mo debate mo sa mua mga CFD mga kaparian nga ang inyong gamito ng amo ra man gihapong ebanghelyo ang among ebanghelista ug amo ra man gihapong mga teksto bersikulo kung gusto mo makigdebate paghimo mo inyo ha
pero nang hain lagi kasuko ang kanang mga buotan kay naa mo gibuotan pod sa lain nga sekta. Bisan sa amo sa Katoliko na gihapon may dili buotan ara gyapon. Ang atong iampo nato nga magkahiusa ta. Wala niyo na daghan nga atong kaigsuonan karon ana nangadaot walay balayo puy-an. No kaluoy gumikan sa baha. Kaluoy kana atong sad-ungong mga iso dili kay atakihon nato ang mga Katoliko, atakihon nato ang mga kaparian nga kana sila mabisumbunganan gyud na mo mga Katoliko sa mga sala. Tanan namang problema sa pari gyud, pari gyud mo na nga maluoy pod ko no bilang usa pod ko ka inahan. Kay si Mama Mary man gyud akong deboto. Magrosaryo man gyud ko niya buntag hapon magrosaryo man gyud ko. Maluoy po ko nga si Mama Mary pasakitan pod nga asa daw ang bersikulo nga no si Mama Mary mao na mo nga duran gyud namo. Pasagdi lang gud mi kay mao man pod ang amo tanan biya ta naning kamot ug kaluwasan pero ay lang manghilabot busag usa. Labi na gyud ang pare ingon ninyo nga ano dili mga asawa ang San Pablo ng asawa ay labti. Pasagdai ang mga pare kung dili mga asawa kay wala man mahilabot sa inyo dili lang sa kutob mga iso. Maayong buntag sa tanan ug napunta nga inyo po kog i-share i-like mapadayon daghapon ko na ako'y iasoy sa tibuok kalibutan. Maayong buntag salamat.